guys, ni ami karon sa atubangan sa munisipyo guys. Nagtanaw mi sa dako kayo nga Christmas tree kauban sa mga vlogger guys. Kauban na ako karon si Queen. Kim ang Queen vlog, family vlog. O si Jimar. Muni manindot nga view sa lungsod sa Valencia guys, ang dako kayong Christmas tree. Ngayon grid ilang plaza guys, tanawon. Muna ang lungsod sa Valencia guys, Valencia Bohol. Mao ni ang vlogger sa taga Alicia guys, si Queen. Nagpakudak siya guys oh. Hello guys, ani mi karon sa kumbinto guys, kauban sa akong mga kaubang vloggers. Sila si Queen o si Jimar. Niya mi karon guys, kay nuha mi jutang video aning kumbinto.
ipamos lang mong higayon guys kay kanang wala pa kaayoy mga tao, linaw pa kayo ang palibot. So pasensya na guys kay gabi nga mo ang pag-video niini. Gapaili-ili lang ko ani guys, so asa joy angay ani mura mag against light jud. Nindot kay ilang Christmas tree guys, giant Christmas tree. Mo ni sa kumbinto guys. Hasta po dito sa simbahan guys, nindot po kayo ang view dito oh. Kaatbang naman yung simbahan namo og ang kumbento. Hapsay kayo lang mga Christmas lights ani guys. Nindot kayo tan-awon. Labi na panahon sa gabi Pero gajagaw lang po tong pikas bahin guys kanay ga basketball liga tingnan na guys. Pusing-pusing po din ta, waman de pud baon. Nalingaw ni atong kuan simbahan. Mao. Guwapa man na rin mas ato po. Oh, humot na. Humot na ang Pasko. Bibo tapuhon ani magtapok di ay kay naglas na next sa tay. Wala lagi mo ba na mo Ma'am Ems? Agoy, gisipon di ay. Oh, nga naman ang sipon. Takdan sayang mother there. Ano bang napununday? Ha?